Gawas sa usa ka ghost flood control project sa Davao Occidental. Duna pay laing ghost farm to market road project ang nasuta sa Department of Agriculture sa maong probinsya. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara nagtuo ang LGU Jazz o Jose Abad Santos pinaagi sa mga report no gikan sila mga residente nga gawas ni adtong ghost flood control project na diskubre sa DPWH mismo sa ICI. Tunapay mga uban nga mga maanumalyang proyekto nga gitupod silang lungsod. Ug gani ang Department of Agriculture mibutyag nga ang Davao Occidental usa kana sa duha ka mga probinsya sa Mindanao nga duna matud pay na diskubreng ghost farm to market road. Apan ang DA wala nagibutyag kung unsa kini nga mga lungsod. Human madiskubre ang Ghost Kulaman Bridge Flood Control Project sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Nagtuo ang LGU Jazz nga doon pay laing mga maanumalyang infrastructure projects sa ilang lungsod. So I can see from the post ng mga taga-Jazz or the mga Jazzeños, they are posting researches nila from the DPWH website of projects implemented sa Jazz. And there are items there na we suspect na abandoned or ghost project or substandard. Yeah. There are some projects, yes. Kulang matud pa sa koordinasyon ang matag pagpatuman sa DPWH projects ngadto sa LGU Jazz. Makurat na lang matud pa sila nga dunay mga konstruksyon o repair. Apan, Dili nato siya ma-question about anything because wala man po sila ginabutang po ng mga karatula like project title or amount, project cost, date to start, date to end, and maybe they should get our annual investment plans, yung mga documents from our development council para yun talaga ang mabigyan ng pondo. human migula ang issue sa mga maanumalyang proyekto. Gimando ni Pangulong Bongbong Marcos nga dapat dunay hugtanong koordinasyon ang pagpatuman sa mga proyekto sa national government ngadto sa LGUs. Sa pagkadiskubre sa Ghost Flood Control Project, nahatagan sab matud pa og paglaom ang mga taga-Jazz nga mahimong sakto ang pagpatuman sa mga proyekto sa national government sa ilang lugar. Sana hindi lang hanggang sa news, sana hindi lang sensationalize, sana hindi lang magamit sa politika itong issue namin. Sana matugunan talaga ng pansin. After all of these issues, sana ang next step would be balikan ang Jose Abad Santos at tapusin ang mga dapat tapusin ng mga proyekto. Gawa sa Ghost Flood Control Project, gibutyag na Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga duna sa matudpay Ghost Farm to Market Road sa Davao Occidental. Apan wala ni ini gitumbok kung asa kini nga LGU. Gawas sa Davao Occidental, duna sa Ghost Farm to Market Road Project sa Zamboanga del Norte. Ang initial report sa akin, may nakita kaming ghost, no, in Davao Occidental, no, pero dalawang in 2021 and 2022 walang recent pa kami nakikita, yung lang, pero in the whole scheme of things medyo hindi siya ganun kalaki in my opinion, ano. Pero meron na kami nakita. Meron din kami nakita sa Zamboanga del Norte na may kalye na opening pero walang semento. DPWH ang implementing agency sa 5 kilometro nga farm to market road nga dunay pondo nga 75 million pesos. Ipailawong pa kini nga impormasyon sa validation ug nakatakda nga isumite ang ilang report ngadto kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa kabahin sa DA Field Office 11 kung asa nahisakop ang Davao Occidental, dili pa sila makahatag og komento hangtod sa mahatag na ni Secretary Laurel ang iyang report ngadto kang PBBM. Wala pa say pahayag ang DPWH 11 labot ni ini. Ginapangayuan pa sab og pahayag ang provincial government sa Davao Occidental ug Zamboanga del Norte labot sa giingong Ghost Farm to Market Road projects sa maong mga probinsya.
Sara sa impormasyon ato nakuha karon lang hapon, dili na matud pa mo pagwala og komento ang DA Regional Field Office 11 labot sa giingon o gibutyag ni Secretary Laurel nga Ghost Farm to Market Road. Kini aron nga masiguro nga dili makompromiso ang proseso ug integridad sa nagapadayon nga investigasyon. Sang dita paghatag matud pa og dugang detalye o mga opinyon karong panahon na kay posibleng makapahuyang sa proseso ingon man mo sangko ngadto sa misinformation. Apan sumala pa ang DA 11 committed gihapon sa accountability ug transparency sa ilahang mga proseso ug full support ang ilang ihatag ngadto sa makuti ug impartial nga investigation. Maghilayon sab ang ahensya ngadto sa mga otoridad sa ipigayon nga mga inquiry. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.